Karong adlaw atong gisaulog ang ika-124 nga kasumaran sa adlaw na tawhan ni President Carlos Polistico Garcia or CPG as he is belovedly known. Naghuna-huna ko unsa kaha ang buhaton ni Carlos P. Garcia o CPG kung siya pa ang presidente sa nasod nga Pilipinhon o gobernador sa lalawigang Bol-anon karong panahon sa COVID-19. Unsaon kaha pagsulbad ni CPG ang kaluha nga problema sa ekonomiya ug sa maayong panglawas. Unsa kadako nga risgo ang kayang atubangon ni CPG aron maablihan ang atong ekonomiya? Mag-inig strikto ba siya sa pagsirado sa atong komunidad? Unsa man ang ipahamtang ni CPG para sa mga nakalapas sa atong mga quarantine protocols? Daghan ko og mga pangutana sa akong hunahuna. Bisan pa og wala nato ikauban karon si CPG, mahimo gihapon kitang mangayo og giya pinaagi sa iyang mga butang o laka nga iyang gihatagan og bili sa iyang pagdumala ug pinaagi usab sa mga pulisiya nga iyang gipadak-an. Sa iyang katungdanan isip presidente, gihatagan niya og dako nga atensyon ng atong ekonomiya. Nakasabot siya nga ang pagpalambo sa trabaho ug panginabuhian natong mga Pilipino maoy dakong tabang nga iyang ikatabang nila. Mauni ang rason nganong nahimugso ang Filipino First Policy. Gusto niyang isiguro nga mahatagan og unang prioridad kitang mga Pilipino sa paggamit sa atong mga natural nga panginunghaan ug oportunidad sa negosyo. Tungod sa grabing kadaot nga kasinatian sa Pilipinas ni adtong ikaduhang gubat sa tibuok kalibutan, iya usab gihatagan og atensyon ang pag-ugmad sa atong panalapi. Gihatagan niya og dakong pagtagad kung giunsa nato paggasto ang pondo sa atong panggobyerno pinaagi sa iyang austerity measures. Sa atong makita, atong mahibaw-an na kung dihapay COVID-19 ni adtong panahon sa presidente si CPG sa Pilipinas, dili gyud niya pasagdan nga magpabilin sa sirado ang atong ekonomiya. Makasiguro ta nga mukogi siya sa padasig sa negosyo ug magtipid sa atong mga gastuhonon. Isip usa ka mabangis nga gerilya sa gubat batok sa mga Hapon. Kahibaw ta nga dili gyud magpalupig si CPG sa kahadlok ug mutago na lang sa balay. Suklan gud niya ang COVID-19 sa tibuok niyang lawas ug kalag. Isip suporta sa atong ekonomiya. Dako usab ang iyang pagtuo sa potensyal sa turismo. And this was more than 50 years ago. Let me quote his words. As a means of augmenting our foreign earnings, we must promote tourism, ingon niya. We must improve local facilities to take care of the increased passenger and cargo traffic that passes through our country. Dili usab siya kapuyon sa pagpangita og hustisya batok ni adtong mga tawo nga nakalapas sa atong mga balawd ug mga ordinansa. Tungod kay mauusab kini ang kanunay niyang gipadak-an sa iyang pagserbisyo sa katawhan. Ato kining makita sa iyang una ug ikaduha nga mensahe sa iyang inaugurasyon isip presidente, diin iyang gihatagan og dakong gibug-aton ang pagpalig-on ug pag-ugmad sa pagdumala sa hustisya sa Pilipinas. Apan, gipangusgan usab niya ang seguridad sa pagkaon ug ang pagkamabungahon sa agrikultura. Tungod kay gikan siya sa probinsya, gihigugma niya ang mga naglisod nga mga mag-uuma ug gusto niyang masiguro nga mahatagan sila og tabang aron mas mudaghan ang ilang abot ug aron mudaghan usab ang pagkaon para sa katawhan. Si CPG usa-usab ka kampyon nga magduduwa sa chess. Mao nga nata diri karon sa CPG House para atong ilusad ang annual chess tournament alang sa iyang katahuran. Samtang iya usab gihatagan og bili ang atong kultura. And again, I quote, "Our cultural landmarks and public places must be kept in good condition and new facilities for cultural expression and preservation must be provided. Art is dear to the Filipino soul." Yes, CPG may not be with us anymore. But if we continue to read his speeches and know his programs, his thoughts and beliefs will continue to guide us today as we confront the new normal in this time of COVID-19. CPG remains timeless and his ideas continue to be relevant. The only challenge is if we will continue to remember him and his lessons. Mudayon bata sa pagkahibaw sa iyang mga pagtulunan o mga panghunahuna.
kita nara ang makatubag ni ana. Malipayong adlaw sa tanan ug magapanalangin unta ang Ginoo kanatong tanan.